Matats, mga on. Oh, namalit na lang kog sudan no. Lamang loob sa baboy matats gi adobo. Dinuguan. Ya, pinirito na ko nga sobra gabi og sinabaw pod nga sobra akong giinit. Muna akong sudan karon matats. Berli. Asa mangod mo? Tulog pa? Ay, noon sa. Unsa na oras? Agnes. Agnes. Tadi mata. Dali. Gawas tadi, gawas. Kaligo to, kaligo. Pagdali. Sino is janti dugay kang mata. Kaligo ka naglungag dami og sayo ha. Kaligo dito, kaligo. So good morning matats no. Ingana jud ko kada buntag matats. Ako jud na sila gina-guide no kay nga naman bisag nagmata na sila gadoka lang gyapon na mo na sige na ko giyoyo kay basig malit. Unsa man kumpleto na? Wala na nalimtan? Wala. Oh, balon. Pila na 25 o 30. Oh, imo 30 pod. Maayo na lang gani mata sayo ko nakauli no kay wala pod mi isda so atong gihimo dire ato nas lang ihatod kay perti ka traffic karon sa dalan basta Lunes gani magdali gyud asla or magsayo kay moapa sa dito sa bayang magiliw nga ginaingon nila. So ingana akong papel mga tats no basta makauli gani og sayo ako gyud nas lang atimanon og ihatod po nako sa eskwelahan. Og ato sa ni shout out mga tats no atong amigo dire nga siya ang naga-guide sa mga bata og nagaatiman sa mga sakyanan dire para dili ma-traffic ang ato eskwelahan no. Kanimo bra daghang salamat dire no sa pag-atiman sa atong mga estudyante dire nga safe sila pagsulod mga tats og isa pa pag human ako katod sa akong anak mga tats ang akong gamay na pod akong ihatod dito sa Pikas eskwelahan no kay bulag bangod ni sila kay katong magulang high school kanang gamay elementary. So wala pa na mahuman ako trabaho dira mga tats no kay nga naman karong adlaw daghang patag lihokon so pag human ako hatod dira moadto na pud tindahan mamalit kog sudan para na pod sa akong sarili kay mukaon ko. Mga tats, mga on. Oh, namalit na lang kog sudan no. Lamang loob sa baboy mga tats gi adobo. Dinuguan. Ya, pinirito na ko nga sobra gabi og sinabaw pod nga sobra akong giinit. Muna akong sudan karon mga tats. So dili gyud dali mga tats no nga ikay mama, ikay papa ning estudyante nimo no kay nga naman tanan lihok imuha tinuod mga dagko na sa mga tats kabalo na sa mahugas, mulungag, muluto. Pero kinahanglan kay panatos la i-guide mga tats kay nga naman sa panahon karon mga tats once nga dili nimo matiman yung mga anak mga tats mabarkada jud na di ba maguyab-uyab or maminyo di ba. So atos lang atimanon para makabalo pud sila unsay mali nila unsay tama. Dili porket giyatagan nimo pamasahe, balon or unsa man dira imo na pasagdaan dili na mao mga tats kay nga naman pag ang bata nga imong giatiman hantod silang pag-eskwela dili pud na mawala iyang kahadlok, kaulaw o respeto sa imuha kay naa ka kanunay ga-guide siyang mataglihok. Ini akong gipangyoyo dili matats ako aran niya wala ko nag-judge sa ubang ginikanan dira kay may sarili man tang diskarde sa atong mga anak paano nato sila mapadako, paano nato sila panggaon or atimanon di ba. So kani mga tats ako aran ng opinion. So ingana ang akong ginaatiman sa akong mga anak matats basta gikan kog passport or mula ka kog passport kompleto na jud na sila. So mobalik ta matats sa atong gikaon dira no mo nang atong gitira pinirito kay sayang pud kog dili nato nakaonon og isa pa mga tats naapod tay sinabaw dira nga atong giinit kay kanang uban mong anak dala na nako na paniud to no kay kana siya pamahaw pa lang nako na wala na ko nagkapian na kay diretso na ko pamahaw kay perti na pagagutuma. So ang sobra ana para na po na paniud to para dili na ko masigig luto. So ingana lang ko matas no.